itugot mo dati Itugot ko. Itugot mo nga artista. Ako riyala aman Ano, itugot ugaw. no, nakapasa ka dito, itugot ka kananayon ti trabaho mo Well, Kaya ba? Sige, tayo ko, isaganaan ka lugan mo, dyan na kortina na. well. Uy, natanong nga masisirat. Tapos, Tapos sounds na. well, tanong, ikam ti ang tugtugtog. Wow. Ikam ti stereo na, tanong nga maburing. Tapos medyo hanlaw rin nga na parta. Well, syempre tapos naputi kinapintas data nga lugan na, sursurutan ti tattao. Syempre, apalanda. Kau, napulta nga kau. Na? Yakpay ka timatay. Nga pa nang iba kagaming nga matay kan. Tugaw ka to, yung tugaw. Manangipapan. Tugaw ka. Sit. Play dead. Okay. Bart, Na. Saludan ka mo. sa luto. Diyan kaya ba tugaw ang ata tugi-tugi nga subli-subli. Siya man timang kukaw. Kanya, Dato iti karkari mo. nakarga na. Pagingap mo. Tupek. Para man pasimple mo, panakutikutan di pusod ko. Ay, kaya mo nga kutikutan di pusod ko. Ala! Inya ko na. Boy mo. Tumboy ka no. Nagpanglaw. Inalamit na ka nga tumboy. Tumboy mo. Yasuna. Yasuna. Boy mo. Boy mo, tinimasan naman. Abaya nga tugtugawang kala. Inya ko na. Nay, na maiya mo na isina mo jumungay ikaw. Napulting si ka. Isublitan dato sa rimulyo nga lakay. Kan sublita dato yun. Makan. Nay, ipabalong ko dato kay kaya mo nga kalugong mo. Anong kag subli-subli? Wen, tabto ko bakan tuko no may na kami buri-buron ke managbubuton kami. Ikararagan da ka. Wow. Agsala kami ba ka na? Sige, Sige, pagbigyan pa nato. pagbigyan, magsala tayo, balse. Balse, maestro. Ay, balsi kawiwi. Sige, watan ka na, awadaw. Alay, awadaw, maguri ka tangan, baka makita si pingar-pingar. Alay, sige. Langasan. Sige, maestro. Magkalag ka, magkalag. Isama mo. Maguri ka, ingay! Ayun na! Ang gano'n niya makamayang mo, nagranggas ka mo. Uray lagli, ba mo jibado ng tingasuleng. Kasi kayang tipayon nila kaya, agat lakasa. Wow. Antik, tipayot na dati na kayo. Sige. Kinkinot. Nilaganan. Nyalagang mo tatayang. Robins. Robinski, Kadikdik alias ke. Kadikdik. Din ka man, Robinsi. Ay na! Aguray! Talaga idupol na. Ay na, urilan narpak yung spinal cord ko. Ipaturay mo di marsaak tabagin isuling. Isuplita na to yun. Isublita. Nasarimulyo mo dati nga lakay. Isublita kan. Dan, Nautog mo gamit takarkarmam. ibagkamon no si... Ingay. Kung paugsa. Dan. Nagmula sa lupa. Pagkalatot ti agsapan. Nadalo ng tipupusay. Nadalo ng tipupulang. Iti atas ti kapsat tayo nga ni Rubinsky. Dato yun, iti aldaw ngayon kami ito. Kamo nga po bagin mo. Bulot na biyag, bulot mo lang na biyag. Isublinan tumul lang ika. Kasi po na biyag na. Nabayag na tumano. Sa lupa magbabalik ng pusa. Bagi mo. Ano dyan asawa na yung bulot na yung asawa na. Sa lupa na... Antay! Naguntok nila kay Mau! Ante, apay, malot anak yung kinangkulang. Yan na kami ni Jay. Ay, fans na ka mo, gayam! Sapay English na English. Na! Tay,
Baka manayong nampay ka no. Manayon tay. Di alam niya. Sakti mang nayaw. Eh, Nagsupli ba na? Kurang kararag natin. kurang kararag na dataw eh. Sige tayo, may dakati artista mo. Wow. Basta tugaw ka lang hang kangakwa. Tugaw ka lang ha. Wow. At yun eh, mga laka tugaw man apo, tayo tila kayo nga sa rimulyo. Nay! Madi ka agap apo. Siguro aduk kaso na ti barangay da datoy panayrit. Agapot kasjay. Tugaw kayo na eh. Wan, ay na po mo tatay, apo taman dapat ngilawan. Kaya mo dajay. Aputum ka nung kasta ka dapay ngilawan. Dakal kinyak. Aputum nga kasta ka dapay paglugnakan nuang na. Alay, sige. Alay ingin. Kuatoy tatag artista ka. Wan. Sige. Manila, napangkati Manila ingay. Wan. Inya ti nagluganam ngay mag. Siyempre naglug. Basta hip-hop. Ay pa. Taka lang ah. Nakalang Ano kasama. yun, nag-perform kami. Wan, tas Itulot na kakag-sublimot ti karkarmam kami. matatay ingay. Napangka Manila. Wen, napanagi Manila idi last week. Last week ka lang nga napan Wan, Manila. napang ko kinita di kachat ko. Sinaw. Aji kwa palayaw na manong tapos i-print tinagan na. Ay, Kachat ko day jay agar aron kanya. Ay, kararam kanyang na-print nga, di bera. Wan, day jay di birat apelyido na. Sige, Garod. Ikaw ang Garod kung saan kayo na yung nagkinita, yung istoryam. Siyempre naglugan at tinagatidog na lugan. Aji boss. Ang abos na dyan. Nya di jay. Bas. Ay, wait, day bas. Tapos Wow. aji tinagan na dagi nga basket day kasla palibang, paputok nga lugan. 5 star. Di jay 5 star. Tapos di sa amo na kada nakapalkat nga Cubaw kunana. Kubaw, ti kwa na dyan. Ti basa na. Ayawan kubaw. Iti kwan Madayo, nakastaga puta parbango. Sure ikaw, madayawak sa malikita na tilakay. Manyak. Iti kwan parbango di apa ko kinita ni Efren. Tata. Naku lang. Flying kiss, Garod, flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Tapos yan. Aputom, tapos sa may barsa. Aputom tang iwa mo. Flying kiss. Ang original flying kiss cricket ko. Ang orang bola Hop! sa tapat ng B. Bungal! Kinam. Adan! Under O! Under, oh? Oo. Okay na. Sao ka mga sao ti dakas. Dato yan yung umumon eh, kita ang papanan na. Sila panan. Nagkukuti na! Nagbirtod ka bro. Mayan tilay mabes. Tata naman kayo Manila. Namana di Manila naglugan aktibas. Bas, Tapos hindi pinarak ti parbangon data nga bas niya. Wag. Nagsardeng hindi kwan imuliak nagtugawa jay sangaw. Oh. Hindi kwan aday masigad kinya kadi nakabado ti puraw day doktor nga dinamo agagas. Konduktor na dyan Hindi jay konduktor. Imasidag kinyak tapos saan ka po kunana kanya. Oh. Kadagtuyan nakatugawa kuna ka. Di na magnadinus, di banda ti papanam. Ay, saan po kayo pupunta kuna nga Wag. inulit? Wag. Ay, sa Manila kuna. Tata. Hindi kwan pagamamwanam suling nga kasagad ay nuwar na nga bati nga papel. Ticket. Dayay ticket. Tapos apa na binuta-butawan na lusok nga lusok. Sana inyawat kanya. Oh. Ay ko inawat ko mata. Wala. Hindi kwan kinita kastam nagsasawak na jay doktor nga dinamo agagas. Kasanong pinagsawan ate man ay kasanong din Nagkakasano ka makita ti pamasay ka pa namang linuso-lusukan na ticket ka. Kasi nga talaga luso ka na di ticket at may mo makita hindi pa masahin ingay. Ayan, sumalangan na ng iyawat at tisang aribo. Oh. Hindi kwan sinukyan na, hindi kwan timaray, talugan na, napanay. Ay ko, nairidot ko magbasay. Napalabas ti manong oras. Na inanadanon min ti Manila, kinulding na data kong doktor. Kubaw na po, kunana. Ay na rin, nagmulaga ta nga sigaw. Hindi mulog ako, ay nasulig. Kasjay gayam ti kubaw. Ingay tsura na. Kakasla kubaw mo lang ah. Tata. Hindi kwan nagdadakkel pa nga bulding. Ay!
Ang bulting na singingin. Kaya nga orte jay nga, natukad-tukad nga balay nga kasjay na eh. Titawag isa'y building. Di jay building. Wow. Tapos nga kasta ko, di magbag na nga kasta. Nakakita ti jay nakakalugong tinangisik. Security. Di jay tapos nagsalud-sudak, sir, chief boss manager. Kuna. Saan po banda ito? Kuna ka. Apaya Ilocano ka, kunana. Wow. Ay win sir, kunak win ure siyak Ilocano akme, taga Ilocos kunana. Na eksakto sir, papatatag sida sa luyot kuna ba. Iti kwan sir, sa dinno nga banda dahito iti kuna. Wow. Ay sa tagig kuna na ma. Iti kwa nga kastangay ko di impasakay nakti kaslapag ungalugan. Taxi. Di jay taxi. Iti kwan intulod na kon ay nanadanon min data balay da kwa day friend. Nagmayaman da gayam. Day friend. Ngato pa iti alad da. Wow. Tapos ti sango ti gitna dapay nakapalkat nga butunes. Ang butunis na jay. Kinyaing orte jay. Doorbell. Ay, doorbell! Wow. Di pinindot ko data doorbell. Ding-dong ko na. Kuna na. Na ina nataw-tawa kun balay da Marian Rivera datoy ko na. Apay ngay. Ding-dong asawa ni Marian Rivera. Uli kay ko na di doorbell. Ay, ay, sumulaang, hindi ko lang naglukat na di kitda. Oh. Ada rimwarman nga lalaki, nakabado ti puraw. Security. Tapos ada pa'y ukot-ukot ng asaw. Inya breed na ding asaw. Bullshit. At ako bullshit nga breed out. Ada anak ti Shih Tzu kun bulldog ti bullshit. Hindi ko andyan po si yung kachat ko, si Efren ko na. Tata. Ay, wala dito, lumayas ka dito ko na na. Pinaalis na ka. Wow, na paidaman naktigasat ang kumakita nga talaga ni Efren ko na. Hindi magmagnak di igit ti padirda, nakakita ti punti mangga. Hindi ko inulit data punti mangga. Hindi nakadano na girabaw ti padirda. Timpuakak di paraangan da. Nakasarak ka. Ay, nakadano na ko na makita ni Efren ko lang. Hindi magmag na nga kasta. Hoy ko na. Di security. Haan, di aso, hindi ko nakikinama kami nga talo. Dukan, hoy ko na naman ang. Security. Di aso, hindi ko kinugtarak nagalangang. Di aso. Di security, hindi ko dinanungnak nagaray. Ate security. Di aso, hindi ko nakikinama kami nga talo. Dalang pakul, ti batuta yung ulaw. Siyempre di security. Di aso, hindi ko dinanong ko nagalangang manang. Di aso. Di security. Ay na, pati siya. Ay na niya ka. Pinagsigurilo na kami ito isang wala na. Kasta wala. Manutibas ka na palabas mo. Tanan. Ding matandaanan. Nagano. Ulbot ka nga talaga. Kasano nga di matandaanan ka. Huwag mo limabas nga bas kita sangong. Matantang. Iso na iyan natukmaan dak. Ingalo na ti duwa nga ima. Hindi ko nga kasta yung purwak na di sango tigit na day frame. Hindi eksakto nga tumadura nga kasta. Ay na sinardengan naman ti puraw nga banan. Nakidnap ka. Ay na kinumaw dak. Kakasano ti amuta anak-nak ni making balay ijay. Atay na talang ang iday. Kakasano ko ti suot ko madagito yung pansing alas ni inang ko nga magagatang ti piriyaan nga nakababad ti kalamanse. Tamuda anak-nak ni making balay ijay. So nga kasang mayaman ka. Wang kinidnap dak inya pandak tinagdakkel nga ako nga ako dayon. Nagdakkel nga warehouse. Tapos inyo nagdak kuna nakinyak dayi tallo nga kidnapper. Ipapatubos ka namin kunada. Nekot inya ti pangtubos ni tatang ko kakakasing ang waiting ang tutupatop ti sisikan ni inang ko kuna. Kung napalabas ti talong altawan. Di damon lang nga palubusan na. Ang ka nagdigaws. Injak pa'y nangnangan. Mabibisina ka. Kung papakawalan ka namin, baka magsumbong ka kunada. Kaya papatayin ka na lang namin kunada. Nay, mataya kun kuna. Sir, bago niyo ako patayin, pwede mag-request kuna ka. Kasla kanta. Kasla radyo tinamayak. Ano yon kunana? Sir, pwedeng kumain kuna. Anong gusto mo kunada manan? Sir, chokes to go kuna ka. Talaga malitsyon mo na. Mataya kun, di pilyok di kap-kap na ka. Hindi ko akasta na palabas di 30 minutos. Naglukaton datagay. Hindi ko adatan data kidnapper nga may sabi. Bibi na data litsyon manaw. Hindi ko nga kasta di litsyon manok dapay kaabay na nga bunal. Anan mo dang gibunaw. Baka pag chap-chap ko dyan ti litsyon manok. Hindi to maak data litsyon manok. Op kunada kinyak. Op kuna na. Lahat ng gagawin mo sa litsyon manok, gagawin din namin sa'yo kunada. Datakan. Ikaw kasano garugan lamutin ti animal kuna nga kung litsyon manok. No di payak ti manok ti katag kuna. Lipakan damo datoy takyag kaw. Tapos no di jay lupo ti manok kuna tanalasag. Piltang damo datoy may sanga-sanga. Tapos no di jay kudil ti manok. Ay na kulak ni tandak mga kalatuka. Kasi nga talaga. Hindi minulagata nga kasta data litsyon manok. Tinalyaw ko isuda. Ay na, mulmulangling ang dama. Ang mga angaw dagito ikuna. Hindi ko ang pagkapamuanam, inaprusa nga di barukong ti manaw. Inaprusa damo ti barukong ko. Ay naapaw, sakbaya nga matay. Agi masakpay. Nagsurtikat?
Hindi ko nga pagamamuanan niya, inungap ko ang kasta di payak ti manaw. Inuwag mo. Inungap na mo ti takyag kaw. Inaangot ko di kilikili ti manaw. Inaangot na mo ti kilikilay. Nakakanglit datan. Katalwal daw ka di nagdigos di kalalalo nga bayabas. Punananglit. Uray lang nagpangrum si kanya may sakit na pa. Dinilpa-dilpatak ko lang di kilikili ti manaw. Dinilpata na mo di kilikili nga kang angleg. Linangas ko nga kasya natalimu daw. 1-0. Dapay duwa ko na. Hindi ko ang pinatayot ko di lechon manaw. Pinatayin Ay na. na tiniritir damal. Pinininot ko nga binagkat di lechon manaw. Inihinod na ka mga yung baba. Wow, ay binagkat Binagkat. Pinininot ko nga hindi so di lechon manaw. Inihinod na ka mga yung baba. Haan, Nga. kapandakin to pa. Ay, tupak na. Hindi ko ang pagamamuanam. Inungap ko di kwa. Lugpo ti manaw. Ay na inungap na mo dati ko nga lupaw. Ay, nakadakurat mo. Kurum-rum tab data kukurat ko babasa. Ay, ya. Hindi ko impadalan ko di tamudok di silang ti manaw. Impadalan da mo di tamudok di silang tao. Gasong tag babasa takurat. Inapnutan nga kasta di tamudok, inapnutan lang mo di tamudula. Agwing-iwing di kidnap. Dinilpa-dilpatak di silang di manaw. Dinilpata lang mo di silang ko, linungas ko kasi natalimutan Natalimutan mo na. 2-0. May sana. Ay, sana. Pinapugiit ko di lechon manaw. Pinapugiit Napugiit ka na bald. Dikim multi manok ka dariting rating na niya. Ginuyot ko nga kasi sa pinipatan. Trrr, kuna. Nene, kasalunin na. Trrr, kuna na nagtrrr Hindi pinapugiit na mga kasta. Kawa mo makita na nga muting-muting dataubot ka. Nakita upo mo. Dahil magkurab ko tinakita na kayo tukak-tukak. Ya. Di ko nga kasta, pinapugit ko nga nalang yung lechon manok, pinapugit na nga nalaing. Sinusop ko kunang dikim multi manok. Makan, susupang matiubot ko kunang timmaray. Timmaray sula. Wag! Pingay. Kasi kakaya mo sumusop ti ubot ti bakla. Damagan tila kayo pa kaya na. Kaya mo tayo sumusok yung ubot ni bakla. Apay tamo kaya ngay nagadong flavor na, dalidis ko, peanut butter. Dipinti jikinan ko. Tata nag-abroad ka mo. Way nagabruda. Siyempre, ingay na. Na? Atapusag mo lang kano tinalapsa. Nagado nga pagbimitiram. Nagsismusa mo dati na lang. No, apo, nene, paya. Nananan niya ko na. Nisulayin ti mo yan. Wala. Naimasak may lambong na, tulang-tulang. Buto-buto. Buto-buto. Natata. Napanak na nagabruda mo, 30 nga tawong ko dyan, brud suling. 30 years ka dyan, bro. Wala na pa di ka nasal sa lutsod kinyak, nagababruda mo, 30 nga tawong ko nga nagababroad. Paano taong mo? 28. Ay, atam na ka. Kano ka na yan, ah? Na? Kano ka na yan, ah? Pwede 1988. Inya nga bulan. Basta pa nagmamangga. Walang mamanggay, day. Wow. Panahon pa nagpamangga. Tapos na 30 nga tawong ko nga nagab-abroad suling. 15 nga tawong ko yung China. 15 nga tawong ko yung Japan. Iso nga 30 nga tawong nga nagab-abroada. Kore ka, 28 sa taon mo, 30 years ka dyan. Broad ka, saan nang Kastoy istorya na data suling. Iti damdamo ni tatang ko tinapan ijay China tugot-tugot na kidain. Di ba na natugutan na? Tadajak sa luna. Nagsara tayo ijay China ni ina ko kinitatang ko ijay nga naglabing-labing ijay nga binuot spare parts ko. Ingay, spare parts para tiluglugan. Ne, pay para luglugan lang ti spare parts suling apay di kakikitaan. Hanga pa nang idaw-dawat niya yat aday ni Apo. Tag ito'y mag-aksidente kat matuktok ko lang dati tulang. Wow. Iya panda orthopedics tadi natukkol nga tulang sukat anda landok kaya landok niya tawag mo jay. Spare parts. Uy, Sa sukat tagtumtumog. na tungang. Tagtumtumog malasok na parukong mo. Ang kagsiswisay. Palpasumpay ti kampanya tano adayu ayudam. Nana, Ay. Okay. Muukim ka. Butong mo ta. hindi mo na. Yung sa warna. Hindi mo na tawa ko. Tatanapang ka ti China. Napana di China sa nga pulong nga tawong ko di ay 15 nga 15 tawong ko. years. Wen. At ang mo magarot ti agsao ti Chinese. Ito ang mukha 15 nga tawong ko nga nagkidyan niya. Awang ko na sursuro ka. Sige, kas pangarigan. Magmagna ka di kalsada. Nakakita ka ti kwarta. Pinido mo. Kasano may baga data ti Chinese? Sige. Magbagna di kalsada. Nakakita ti kwarta. Pinidot ko. Oh, king kukwa. Ako rin kaingay. Uli naman. Oh, king kukwa. Ilocano mo. Chinese di jay. At dapay may sasuleng kita. Lebi ko singgalo. Nga, di nga, inya tarus na. Naglamuyot kas lagkarkarayam nga ulas. Sumarog. Lebi ko singgalo. Inya tarus na. Hamo na awatan. Libi, bili, kusing, 5 gawlo, lugaw, bili, 5 lugaw. Tagalog mo. Chinese di jay. Lulukon na kingay. Maan. Napangkamot ti Japan ko na. Wan di Japan sa nga pulo ay 15 nga taong ko jay. Tata, ata nga Japan.
Among magdaro taghapaw. Kaamo ka, nakasursuro aki jay, ado tinasursuro nga pagsasaw ti hapon. Kas pangarigang. Ah. Dato yung lakay. Ah. Nakita mga wan chinilas na. Ah. Inya awag mo tada ito pinagsasaw ti hapaw. Saka-saka. Dato yung lakay. Ah. Baka naman ti sa pinagsasaw ti hapaw. Sige, mamasin ka, magang ka, het! Kinigto mo lang. Haan, kastoy istorya na data suling. Hindi dagiti hapon ko tumay da saksakupon ti Pilipinas, ado tina-adapt nga pagsasaw tayo toy. Oh. Isu nga dinagsubli da ijay Japan, isu magam-gamiton dan. Sige mga raw dato. Aka nalahaw tani ko. Nakasali. Watashiwa. Watashiwa. Oh, watashiwa. Oh, I love you. I love you. Amo mat. Wow. Wah. Wah, me and my jowa. Wah. Wah. Uwi na siya. Wah. Okay, taka lang. Hapaw. Hapon, pagsasaw. Inya ti hapon iti natag. Wotong. Inya ti hapon ti kawayan. Rabong. Inya ti hapon ti tulang. Boto. Inya ti hapon ti tultulang. Boto. Inya ti hapon iti lugan. Woto. Ay ka. Inya ti hapon ti napintas. Akichi. Inya ti hapon ti naalas. Chitai. Nalalata natin lang kaya. May ayam ti biyag mo. Kapo nga panaw. Kapay ti... Itakalaan, kano na tiritirisme. Nya dyan. Lutan ka man. Sa luton na kakano. Durewan mataya lang nun. Tanda matagsin na load na sa Huwag kang baba. tamang sa luton, iyawit mo yung balayo. At ati balay mau. Ada. At trabaho. Hindi na taltaro na. Made. Ako kay tabi nagtaltalong. Han na kaya ti manalon ni Suling. Kaya, Nagswerte ka kung ano, si Kati maasawa na. Tani, han na ka nga pagtatrabaho ti talon. Awan. Han ka nga aglablaba. Awan. Han ka nga agluto. Ang. Han ka nga aginnaw. Ang. Kuntilas nga hamo aramidon. Inya. Han ka mangmangan. Ay ka, talaga nga ang kupakanan na. Nakasadsadot, bigotan pa. Ngam na siya ti maasawam. Hang kapulos nga pagsidsidaan ti baggukom. Wow, nagsosyal ka. Ibusun tapay di asing. Siyempre ado pa yasin, ado pa istak ka. Sa kapulong ang kabandyasinda. Matatay ngay! Ay, Galad man ti marigrigat kin galad iti mayaman. mayaman. Ay, kayo nga sa uni, pakita kito iti galat ti mayaman kun marigrigat. Wow. Sige, padasag. Kas pangarigan, may saka nga mayaman. May saka mayaman. Agtugaw ka, diyo nagtiro plano. Kasano agtugaw, diyo nagtiro plano, iti may saka nga mayaman. Sige, kastoy apo nga agkwak. Nay ko na, ano ito laki niya. Ambisyosa mo no maminsan. Kung kuday, sige. halimbawa, tinagsakaya matati business partner. Aan, data di kwa, ag-flight mo, data, balikbayan mo, data, sige. Kastoy apo nga agtugaw, iti may isa nga mayaman, iti tugaw, tiroplano. Tugaw, tiroplano. Oh, is this my seat? Thank you. One glass of wine, please. Nag-social wine pang mayaman. Ate siguro tubay tao. Nadangro dati kasarsarunog gamin arapo. Aga bulog. Give me one. Shot. One shot of Wine. wine. What kind of wine? Whiskey. Whiskey. What kind of whiskey? Johnny Walker. Ay, what kind of Johnny Walker? Ay, black. Black. What kind of black? There's three kind of black. Two black. Tip black. White black. Choose one. Black. Ang pagbilyan na to black, tip black. Sige. Tugaw na. Kasi nga tugaw iti may isa nga mayaman. Baka pa intirap mo dato yung alakay. Tata, tukaw mo iti marigriga. Sige. Tata ka economy. Economy. Sige, kastoy matapong agtugaw iti may isa nga marigriga at wino may isa nga nakurapay. Iti tugaw ti eroplano. Tugaw ti eroplano. Nananaglo na. Pow! Adanadan sa kung ano, pangidireksyon na kanyam, itaman daluyong na pagkamagaan ti Hong Kong. Itulog taman.
Tang, Itulog ka kamanang kami makaperform. Maintirap kami. Awan di floaty mindset me. Agure ka. Apo kagawa. Di baratos yuman. Ang kami makaperform tinasaya. Aburay ka! Madayawang kang matanda. Ito'y kan itulog ka. Awan ang kami makaperform. Tugaw ka sa nisugnikan sige ko. Kasano mo at agtugaw, iti may isang marigrigat, diyo nagtiro plano. Sige, kastoy matapong ang tugaw iti may nga manignigat, iti tugaw tiro plano. Tugaw tiro plano. Na nagluneng kalamars malo. Iti ko ang timbayap ta aeroplano. Nagtakluwa-tuwa-tuwa bayaw. Ang atuwa to titawag isay. Yay, di yay. Aglanding mo lang aeroplano. Ay, kunana no tuwa to. Aeroplano mo gayam. Ignorante. Nga amin bakit nga marigrigat. Wala po, kayo. Tata. Kasano aganak, iti may isang mayaman. Sige, kastoy apong aganak iti maysa nga mayaman, wino maysa nga baknang. Agbuy-buya ti tablet. Ay natatablay. Ito na mo kaya gidakdakkel kapsul. Kapsol. Ay laptop Laptop. sige. Agbuy-buya dahi ta nga mayaman iti laptop. Iti kwan apon nagpasikal inapo na ti pirtana na bitak ti bibitakan nan. Oh darling, please call the doctor because the baby is coming. Ay! Nagsosyal pang mayaman. Doktor ti Well, birugan na. doktor. Atata. May samot nga marigrigat. Sige. No kasano ti aganak. Birukom ni Efren nga asawa. Wan. Ijay taltalon, naman sige. nagpangkag. Ijay ka mo naputukanan Sige. panubiga mo. Kastoy apong aga na mo't iti maisa nga marigriga at pinunakurapay. Apan namalon di taltalon na isaltek itambak. Ay naawang mo nila kay ko nga iprino no may kukumabalunan. Hindi ko nagatras na mindua. Ay naipren! Ay naiprino may nakarayatan na. Ay natatalalakan ako ni Pren. Ay Pren! Naikatan natin bukal-bukal ti matatanak ka ni Pren. Uyoso ko na bukal ti utong. Ay natatan ni Pren! Ay natatan ramay ti rimuaron. Uyoso ko na bulong ti pariya. Ay natatan ni Pren! Pukol ti anak tantakyag ti rimuaron. Uyoso ko na tabal mo gayang. Adakot tabulang. O kanya speak ang bakla ka nakangaraw. Bakla ka na yan. Tata. Ah, Kasano mo ang sigarilyo, iti may nga mayaman. o sige, kastoy mo't apong ag sigarilyo ti maysa nga mayaman. Nagapudisongo ni Pong Chow. Ay. Ay. Nagkapujisungo na. O sige, kastoy apong ag sigarilyo ti maysa nga mayaman, wino maysa nga baknang. Nagluntos pasok! Utang ko na! Bang mayaman, may sapay kitang suling. May sapay. Ay! Ni nababtuaw. Day! Gila mo. Apaya! Naango na isang aw ko. Katubag-tubag. Katata, Ah. kasano mo ang sigarilyo, iti may nga marigriga. O sige, kastoy mo't apong ag sigarilyo ti maysa nga marigriga at wino maysa nga nakurapay. Aglablaba, agpapasuso ti anak na. Inamalan na ta sigarilyo. Oh, Gol. Paspaus, pisaw. Oh, bra! Gol, brush. Paspaus, pisaw. Oh, Gol. Pagkamuha ka magka. Umpaw ko kagagagak na. Nagsaka dyan yan. Ay ko gagagpo ko na. Paliko na susuna. Ay, Gol. Pagkamuha nam natalimu daw di bakal. Kapit na natalimudo, di ba? Kagkasakpay nga na uyos di angas na katimmalyaw di likod. Nalakay mo yung sususaw! Nag-dehydrate! Wow, natsanan di bakal. Awan. Iso nga mamamati kami apo narigriga nga pusoton tilakay ng ti ubeng. Wanang pa may sunatay nga. Sa balyan ka mo tata. Sige. Kaya't ko agartista ka. Artista, sige. Sangit ti mayaman. Sangit ti mayaman. Sige, sangit ti mayaman na. Papalangkay ka ba ka? Apang kay Amerika. Oh, di Amerika. Dito iti Amerika. Ni, nakuha di sandal ko. Nadadal Sponsor man. ko mamot apo ipre. Oh, sige, natuyak Amerika. Nalkab manag. Wow, naisig karo ko tatay jay ni Ikatumon. Damdama. Sige, garo. Laplapot ko, talambong ko. Natuyak Amerika. Tumawag ako. Oh, sige, sangit ti mayaman. Ay, aguray ka suling! Apa yan? Mayamanak, di dapat ada tablet ko. Natural. Ay, Dati di tablet ko. Dati mo ti wallpaper ko. Sige, tumawag ako. Sige, go. Aguray ka, si kati tablet ko garo. Kumunuti mo tatabli mo. Top! Ore ka, aglud-luday. Ay, aglud-luday. Dito yung mga tarang. Oh, sige. Ulitan. Oh, tumawag. Top! Oy, hilaw! Ilaw ingay. Oh, apaya. Ala, ta nangyari. Inya tinangyari dita. Natay ni daddy. May apay niya yung patay na ni dati. Agpakita ka mampay. Ibawin mo ta kamera. May apay nagkadunga tao. Pakasli mo pa. Nay,
po, ina ko na napura nga santo ninyo, si kamagayam. Hoy, kakasag pa po daw, ingay. Apay yan. Natay ka rin ni dati. Apay niyan patay na ni Dadek. Naiblad. Oh, nagangaw ka, kinuanimik ni Dadek. Haan, dati gabin nga na palpalabas nga, December, Ah. January, ato tinapanan ng budaan. Ah. Kan nga kanti sinamit ka tabtaba. Ah. Naiblad. Nasukalan mi tatay bigat na ang utang. Na ina ka, karman, kanupay nga natay. Ay natalungal daw na siguro dato yung inginaw. Na ina sumulangan at nagchat-chat kinyak suling. Inyansat na kanya. Ingin, confidence kung kunada kinyak. Nga confidence. At ang tupik niya ng chat. Hinyati kunada kanyam. Suleng condense. Tungang, kondoleng. Condolence wala. Wow! Tapos at dapay nagchat kinyak suling. Kanya. Kunada ingin ni Dadem, ipamarinate mo kunada. Ingay! Hanggang marinit na dyan, Nya ang kay- barbecue. Nya kay ngorte jay. Cremate. Ay, cremate. Nya kami dahi cremate. Puhuran na rin dati. Maramitan na nga apo. Alay, Apo. pakop mo orti purinarya ni Daddy kung tayo pa-cremate mo. Ah, sige. Mangipaw itak ti pagpa-cremate mo ah. Manaw. 30 mil. Magpawit ka na karoon tatam. Wow, sige nga raw. Gawit Sige, yan. gawit ako. Simbang kita dito Mga tarum. mga taruman. Nyati ngay. Jivan me. Nagpiksa, damdaman na madadaan. Huwag ka numadadal, di kumatang kami man baron. Mayaman nga raw. Guyot-guyot na ti maleta. Ay, natatimalita. Nakita mo, kung kuna lang. Ay, nagpintas mo dati banga-banga ni Daddy kung adamo doang alapayag na. Hoy, artista! Apa na kasingag sangsangit, apa putom latagong mo, mo tinag salsalo nga luam. Kas jay ti sangit ni mayaman suling nakaputi tisyo nga kas tani mga nagsaloy di butog na kang katay na hanga makita ti makilamlamay tadi ko nakababae. Abayin niya nga po rin ariya tinangikwan nyo kini dati. Tay niya mo dati banga-banga na ngayon yun. Kakap-kap-kap mo. Ay na nag-iimara na tipela di bakas tinaglutuan na nagkrimitan na ni mabalin mga tumayab da so'y kaldir. Abay ngay suling tagtagtagtag mo dati banga-banga ni dati kagar aruyaw. Ako rin kaingay. Manoy pawit mo. 30 main. Di mo mo yata tayo nga ti cremation, 60,000. So 30 mil lang timpawit mo. Oh. 60,000 ko ba timpawit mo? Ah. Toasted ko man ni daday. Nay. 30,000 lang, edi. Half coke. Na! Narabit mo mga tusino ni daddy ka. Coke lang nga talaga. Kasano ngay no king simil tinaypaw. Ay, kasay nasukan nga barbecue data, barbecue lang. Nay ko no sing kumail. Kasla tinapan. Kasi wala nga. Nasuuban. Nasuuban na tinapan. Kas jay ti sangit ti mayaman suling agsasaidek lang nga kastani kas lamong dati kurang ti inom. Kas Ako jay. lang. Sige, apang kaman, jabro daw. Abroad, nya nga abroad ngayon ti papanak. Apang kaman, ti Singapore. Singapore. O sige, inya ti trabaho di Singapore. May saka nga caregiver. Caregiver. At dapat tarakan mo. Ag nagkanamo dati kwa. Ha! Ha! Anak ko yak Hong Kong. Caregiver ak ti Hong Kong suleng. Wow! Sige, dati mo di tarakeng ko agkabaw nga lakay. Aw awir ko, siyempre caregiver ak garod. Tumawag ka. Dati mo di kwa tarakeng ko agkabaw nga lakay nga dati among dati kawal-kawalan na takki na sana isubo. Wow! Kas jay. Tumawag ka, ingay. Tumawag ka, Kaun. Sige, tumawag ka. Hello! Hello, ingay. Ala, dapat. Aguray ka man suling, tumanawag ka na overdose na mo ti agas dati at awir ko. Abay lang. No, nagtumar mo ti lanit. Nyati kaya mo pa nga tumaron, durarat. Naggwapo dati kwa ni dati tarakan ko suling, nagpundiris dagong nakalasipit ti luro. Ala, nagsulti ka Nung man. kitam ti bibig na, naka-fly away. Abay po. Naka-fly away ti bibig na, ngiwatan. Sige, abay, inyatibagan pa tumawag ka. Ingin. Ada na pasama. Inya. Ay na, ni amang mo wala ka. Ay. Natay manung. Niya pa niya patay ni Amang. Ay na po. Di ba tatid duk titimid na ni amang mo wala ka? Binubukunan na ti Tammi datang alakay. Sulit natin kami na nagkakatin timbiyag na. Ay. Ay na, nagdungog. Tapos, Nalipatan na kami sunan, nalusok di marunong na. ay na, nag-suicide ni Amang. Dati ti kumpuna ako, lay nagpisti ti puliko. Ano pa nga nag-suicide ni Amang? Siguro, tatay lang nga dyan.
Pingit na nasukalam na eh. O sige karot, ipaako mo ti puri na riyan, tagawit at itag, pagkadak ka mo ka. Ano sige karot, gawit ka nga gawit na. Hoy, katungtong at dati among ko kita maglayang nga kagingles. Sige, manggarapit ka. Hey! How do you do? Imbutido. How do you feel? Maxi feel. Naglayang ka. Naglayang ka. Sige, nagawit ako. Nagawit ka. Nakapagkada ako. Natuya ko ng Mga taro. mga taro. Sangit ti maligtigat. Ay, nakakangada ako na. Ay, nakakangada. Nagkamot ta sa umaw. Kasi ka kumadatas ang aw mo sumaplet. Ay, nakakakayan lang ay di bangkay ni Amang. Ay, nakakangada. Kaya Amang ko nga timid-timid. Atoy, pagsulatan titulasyon. Kaya na kayo nga tatalungon ni Amang. Atoy. Ay na, dato'y may tarpulin na. Ay naamang ko ang timid-timidan na. Ay no binubukudam titamay, sumat ng tinangkil tay ti angas mun. Ay amang ko nga tamewa na tinalay nga garabi ti palsuot kada palsi iti apunan. Ay naamang ko nagurnos lagarudan ti karay kay mo. Masapar mo pa ilang ti agway pay. Ay naamang ko. Ay nga naganan tay lakay nga kulit ijayan. Rubinski. Ay na Rubinski! Ay Rubinski! Aguray ka ingay. Nabnabiyag ni Rubinski. Apay ngay mata dungdung awam. Kay Rubinski mo tinagan na ni amang ko. Ay sa balyanta dyan na tayo. Ay, Ang mabalin nga ni Rubinski ta nabnabiyag ni dungdung awam kinday. isugar tinagan na pa inupuraw nga ang isaw. Sa bagay. Natapan ta Ay. at aasaw. Ay asaw. Wow, Ay sige. siyempre dama biyag na data. Ay pati aso pa dung awang mutsuleng. Man's best friend data Oh sige, dung awa. Datang asaw. Magmag na di kalsada, nakakita daya pa. Kinan na naipdo Oh, nagtukan ti Pampers. Ay naawanan dati aso min. Ay pangganakan pa'y matiman. Dati aso min. Awanan ti agtaul ka na sumugad ka sa baling nga tao. Ay awanan. Kagitang tangal tinamagaan nga tabal ti arubayan. Ay nauray nagmamantika tagudgod mo Rubinski. Aburay ka. Pati man Rubinski na. Nagan man na aso yaw. Aming ating mun may Rubinski tinagan na. Nga dati dingwan nga awan nagan na. Nya. Ang nga mabalin nga naganan dahi tao nga dingwan. Ay nya. Aji manok. Siyempre na yaman mali. Kuno lang. Alay. O datang manok. Padung awam. Napadalisan di pisaw. O alay. Ay naawanin na dati agkarkaray kay tinamagaan nga tabel kas katatakik ng baka. Ay nauray ayam ti amin nga sanikwam nga manok. Awanan. Agtaraw ka pa nakaura sa akong ti parbangon. Ay nawanan sulay. Apay nga isulin mo tata. Nay ka mo kaya nga isuna. Di si ka. Kaya, anon, kustaw. Ipupunta ni tatay mo, naamang mga lakayan. Punta yung nangarudan. Ato yun yung garay. Kanalabas mo ti balsamunan baka umangaw. Siyempre, kaugal yan, tilo kanaw. Sakbay nga, irwar ti bangkay. Agluwalo tayo pa ay. Ne, dagita ne, nagado nga babakot, di iso paglalwo, madagado pa ijay ni Busy da, ang gininong da. Nya mo dagito nga makipamumpuno, nakalabaga kayo ma. Turpi kayo nga may dumawat ti styro. May kayo makipamumpun, nakalabaga kayo. Tayo nga eh. Sige ay. Agluwalo tan. Ay, abang dagita ni babakot, ang si Tataglualaw. Karong busy da, si talantan. Si Tataglualaw. Wow. Alay, ipuon mo. Sige ay. Ave Maria Purisima. Konsibido kun labatiba. Ay amami nga da ka sa dilangit kabalyo nga agburburangit. Ikaw mo nga misteryo, dinatahin nila kay Bursyo nga aglalakop petrolyo kun labang bangsit na tuyo. Ay aglalo kami mampay ti maysa nga Maria. Ave Maria ilukus norte sa Lucidi Santa Fe isalakan na kami. Kuapo Diyos miniminyukos. Tugi kun da kapulot bansaway kumukusay kumustan to tinabiyag kun natay. Kumay kuman iparparin tumang tidwa nga lipay-lipay tuy tumang sa kumot pisol-pisol ang tidwa nga bunga ti kulalabag.
Apatot apalang dalipawang salamagi ka nga pagkawang agas tinurusukan kan bunga ti busel-busel alabatiba ti tabbelan. Iti sumaruno nga misteryo ko ti garampang nga babakla ay bunga ti nyog nagbabatog ko ti babakla nga utog. Rabot ka kasya nga simbango banda daya agas ti agrigla nga babakla. Ganda ito yan ti maudi nga ti babakla. Dagiti babae na matudok ti ito kidaray kunada nga matudok ti buto alipay kunada. Dahito yan, itilas na misteryo masapul ti agsumbat. Dumtang to ti aldaw, nga amin nga abot ti babae kat agpulat, iti sumbat. Agragsak, ti babakla. Dumtang to ti aldaw, nga amin nga babakla kat ilansada. Agdulin, ti babakla. Dumtang to ti aldaw, nga paglansa ti babakla buto. Agwar, ti babakla. Amen. Turpi ka mo. Kuang arti babakla. So, tilualo na. Wow. Sige, ipumpunta ni Amang mo. Walay, punpun. Oh, makayo karudang! Naging pamumpong kayo. Wow. Sakbay garod nga kunanan ni Amang mo lakay. Sakbay nga ag-suicide. Oh. Kas pangirigan suling ka matudok ko dati barukong ka. Tatamiya garod ko na na. Weng. Adda, iti paborito ka kanta. Oh. Ipatugtog mo to no rumwarak ko na. O kuti pagamtayin ti kwati purinarya data driver. Oy among suleng. Oh. No apay met niya. Apay Nagiti daddu mga panmakipamumpong. Apay Na mapantalagor mga diyan tinipunpunan nun. Nasakit pay nakem tanga di ta makayawin. Dapat ang uyaw. Wan uyaw tagi diyan daddu makay na. Pagat timid ti stayruda timid ti pagtengol da. Tagi di mo daddu ma imaydig da pa. Patgaliya. Dapat sinauyaw. Oh, weng, dapat dagi na uyaw nga pan makipamumpon. Nya mo dati pansidan awan pay aliana. Sige, dinardaraan lang. Nya mo dati dinardaraan kunada. Panay mo tabungaw. Aray, sige, ipupunta niya Amang sige. mo lakay. Nagatan. Ay pugpanta day ti tugtog. Sige, sige. Sige. Kaya ayam ta. Uh, Ay, kita malilimutan. labis na nasaktan. Lason mong halik. Made, my love will see you truth dati tugtog. Power of love. Made, my way. I will always love you. Hay, patugtog mo man lang ita di mi pugpugtuan. Na. Na. Ay naman ko nga timid-timidan na. Ay nagpintas pa dati tugtog mo kakras abante. Ay salit ka nga tampe, kalalakayan. Kurtinis ka pa siyang taon, di ka pa'y naipon-paon. Taon! Ay, apay ko na pinasardang mo my mouth. Nay, Magmayt pala sa salaan. kurtinis ka pa siyang taon, di tayo may rimwar na highway. Iso karong din chat-chat ka raw. Bastos ki di ata tangalakay, di na pala yung pag-aoy, no mamatayak, igarapundak talayanda langan, di na pala kuna. Alright! At ako di mauding. Set mini, anting asuleng. Ayan, so sapay ko maapo, tanikanda kayo ti, ado nga ragsak. Wen, ado nga liwliwa apo, katsapay la kumaapo. Tahan tayo nga lipatan. Into no madanon, iti panagpipili. Manong Efren Divera. Inumiro uno tayo, iti balota. Katsapay la kumaapo. Tahan tayo lipatan, i-subscribe, i-like, i-follow ti page na ti Suling, ti Facebook page na, kan iti YouTube na. Talo ti kastakot proud to be Ilocano. Agyamyaman kami apoy, iti nabara nga palakpakyo, nabara nga panagbisita yo, iti Suling Dausban, kanda kita katkatawa yo, kan makita mi nga naragsak kayo apo, iso ti inspirasyon mi, iti rabaw, iti Iso ti kablado. agas ti banbandog. Ay, once again po, ang liplipatan nga, subscribe, i-follow, i-share, atin nangyari tatapo, makabuya tayo di YouTube kinji page. And once again, kami apo ti Daos Band. Maraming salamat po. And happy birthday, Manong Efren. Palakpakan tayo ng Tisuleng. Palakpakan tayo ng Tisuleng. Salamat na imbag na rabi kada kaya amin ako. Alright, this time we'll give you our last set of fast beat songs.